Samtara no, toy. Mura mag dako kay hunas mo tayo. Tamay pag manginasad to. Tamay pag manginasad to. Aw, sige toy ki. Pag maglinit ato toy ki murwa tayo. Ano toy? Ay, Tara toy. Sige. Ano sa niyong busing? Sige ko lang inom sa daga to. Lubuga yun niya. Sa mga ito na doon ko lang sa kanil inom niya. Ano to? Lamiya sa buntag oh. Kaning permita mag-inom-inom. Grabe. Hayag gayo ning akong telescope sight. Oh. Kita adto sa Balamban no. Balamban no. Wow. Ya, mangkay kauban ani. Tagay-tagay ako rapod. ayaw di ma. Ano konsumo taon? Kada buntag. Bawa sa bakterya ba? Busing! Bugal mong dakoy, bugal mong dakoy, buntag pa sa'yo. Uy, badi. Nahibaw na ka, permanente ni. Nga, Permanente. saan na imong giinom diha? Kaya, konsumo na ko. Muriat. Ano konsumo, bawas bakterya sa lawas. Agabig. Sisiroy, banakon ba? Ano, tirada di aron. Nari, banakon nga yero busing. Na. Oh, teleskop saya ko diri, buntag sayo, magtartan na ako dito, ato bulkans, kanlaon. Bulkans, kanlaon. Ano naligo? Klaro kayo? Naligo. Musiat mo. Nginas tami busing kay wa may panudan sa balay sing ni Totoy. Palitan lang tamo dito ro ko. Ayaw di ma. Ko diri toy. Kabaw bagong si pangalan eh. Wala para ba kay karon pa Toy. kita. Hindi mo tanga plido. Totoy. Siya toy. Siat. Aw di sa may busing. Okay. Di sudan pamahaw. Kani mao ra kini pamahaw nako. Ingon man daw sila busing nga na mo kay binuhi mo. Jesus. Amo tanah mo. Kung unsang manapa. Ano man na pa busing nga. Na ako'y white rabbit at tulusing ko ra. Nga mapalit mo. Tulusing ko ra. Barato ra kayo. Bakit ano sa imong kuan mo sing bilang sa imong White rabbit? White rabbit. White rabbit? Puti nga rabbit siya. Sabi ni saya pa. Pero? Nigisi mo dako. Di harap na ikaw gikuptan mo sing Oh. Pero mao man siguro ni. Wala na unod mo ha. Wala kay ihaw na nako. Nya utok ko saan mo nga kuan. Beer sa snow? Ayaw di ma.
Saan mo? Dere, dia sa bago. Ada. Ano yung dia sa snow? Di gini siya mudak. Kira. A few moments later. Pinakaiso nga mananap sa kalibutan. Pinakaiso nga mananap sa kalibutan. Lion King sa Amerika. Lion King sa Amerika. Sa Amerika. Niyari sa Pilipinas, nakigbugno. Di rin surrender? Kaya ba mo wala? Wah, ayo may busing kibaw na busing. Usa ka tinodan na imong sultip. Usa ka tinodan na imong sultip sing. Murag nahubog na siguro ka sa imong giinom niya. Hubog na ganyan taon, pero wapay ko malimot sa kong gihimo. Ang Lion King, di rin surrender sa Lion Lion Kilat. Kay ang Lion Kilat sa Pilipinas, nagkilat-kilat. Hindi abo ang Lion King sa Amerika, di ulit nga ito silang nasod. Tibaw. Kaya nga naman busing. Tibaw. Kaya nga naman busing. Ibugno man dere. Kaya nga naman busing. Ibugno man dere sa Leon Kilat, Cebu. Kuya kayo ng mga hayop na to di sa Pilipinas. Ore busing da. Mga ako rin, nag-inom-inom ko. May kiniabot mo niya. Ayaw di ma. Ano mo, inom mo di ari, moriati konsumo, okay na. Manginasa may busing oy. Manginasa may busing oy. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? O sige, pag inasa mo ito. Pag inom diha. Mag-inom ko rin niya, kamo, inom mo banakon, di ako dali. Di mo magamit telescope sight manginas para maklaro yung ginason ba? Grabe oh. Nagpuyog po na yung mga huday. Asa ka di maadto, asa ka di manginas. Are may pikas bugtod busing. Layo ah. Tagay pa mo? Tara na busing. Sige, ako lay horot are.